magligon pinagi sa mga pulong sa Ginoo. So tanan nga mga magwali diha, mga pastor, may gabi ninyo. So igon ang pud mutabang nining mga bulaton nga sa ato mga paningkamot sa mga alagad sa Ginoo nga ang mga katawhan mamalig-on, dasig, nga mahilayo sa mga grabing problema karon, kasalanan, kaugawan, ug uban pa nga panghitabo sa atong kapanahonan. So tugutay ko ninyo nga bas pinagi ni bas ma-bless pod mo o manghinaot ko nga ang gahom sa Ginoo gatabang nini mga kalihukan. Magasugod ta mga pinagi sa mga pag-ampo atong mga mag-aampo ta. O Dios nga labing gamahanan, balaan nga amo ginalagad sa ngalan ni Jesus nga nasaritnon. Ginoo nagapangayo mi sa pabor panalangin gikan kanimo nga kini mao nga buluhaton karon nga nahimugso o Dios tabangi ug padalanginit kini nga makatabang ni bisan pa sa tarang nga mga magbubuhat o Dios nga naning kamot nga matabangan o Dios ang kahimtang sa tao karon na kinahanglan gayud og kaluwasan mga Ginoo tang imong alagad nga imong gamiton karon tabangi tabulis imong gahom amiling dugo kay wala kini mahimo kung wala ang imong tabang. Magapadalangin unta kaamahan bisa pa sa mga pulong nga among iskutan karon nasad kami nga ang makasaysayan nga nakasulat sa blang kasulatan kini Ginoo may kapuslanan gayod para sa among gitinguha nga kalamdagan, paglaom, labi na Ginoo karong mga panahon na nga ang paglaom o Dios gikinahanglan sa mga tao. Basin Ginoo pinaagi nini magadagayday o Lord sa ilang mga kinabuhi o kasing-kasing ang imong grasya, ang imong gugma, kaluoy nga magahatod Ginoo kanila sa kaluwasan. Salamat Lord na tabangi mi sa pipila ka mga minutos o oras God nga among iskutan ang imong mga pulong unta God makabatog luna sa matag usa ka kasing-kasing. Kini amo giampo sa ngalan ni Kristo Jesus among maluluwas. Amen. So mga kaigsunan karon na uban ining maong atong Sibya ang atong iskutan karon may tungod kun sa kamahinungdanon ang pulong sa Ginoo. Nakasulat man diya sa Deuteronomy chapter 8 o Deuteronomy kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 3. Akong basahon nagaingon dinhi na tumana ang mga sugo ko kaninyo karon aron mabuhi kamo. Budaghan ug makapanag-iya sa yuta kagisaan sa Ginoo ngadto sa iyang katigulangan. Hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo kay inyong Dios sa tibok ninyong panaw sulod sa 40 ka tuig dito sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo iniya aron pagsulay kon tumanon bargayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya og gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niya mana pagkaon nga wala pa gayud ninyo matilawi og sa inyong katigulangan. Sukad ba sukad gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundi sa tagpulong sa Ginoo. So maigsuon ang kasaysayan na nakasulat sa balang kasulatan nagaisgot kini mahitungod sa usa ka kahimtang din nga ang mga katawan sa Ginoo ang Israel sa ilang journey dunay daghan mga instances o mga panghitabo sa ilang kinabuhi nga ang Dios nagahatag kanila og mga pagpagsulay tungod kay kini usa ka pamaagi sa Ginoo kun sa pagsuta kung kini bang mga tawhana o ang mga tawo nga iyang pinili magasunod ba sa iyang kabubuton. So nakita nato dinhi nga suma sa atong gibasa karon na ang Dios mga igsuon nagahatag og kanang mga pahinumdom sa iyang mga katawhan. So importante kay ang pagpahinumdom sa Ginoo. Sanggit pinagi sa mga pagpahinumdom ang mga katawhan mapukaw or matagaan sila sa ginatawag nga paggiya sa ilang kinabuhi unsay buhaton. So atong tanawon din sa Biblia ang mabasa nato diri nga taas-taas ka panaw nila
no? Sa paingon sila sa ginatawag as yutang saad. So isgot abot sa Israel ang katawan nga gipi sa Ginoo. So dunay saad ang Ginoo kanila nga usa ka panulundon. Tawag nato nga yutang saad. So ang Kanaan. So 40 ka adlaw sila nga nagpanaw o agi sila sa kawanangan or desierto, no? Sa pagdesyerto usa na dapit nga maingon tato dili na basta-basta di dapit nga walay tubig, dapit sa kainit, no? Grabe nga abog. So nano dito mas lagi paagi sa Ginoo sa mao nga dapit tungod kay gusto sa Ginoo nga ipaagi sila sa pagsulay, no? Nasaad ta nga ang Ginoo na usahay makaingon ta nga ang Dios makaigsunan gina-test niya ba kung unsa gyud ang atong faithfulness kaniya. So siguro nakita sa Ginoo sa panahon sa mga Israelita nga naay unfaithfulness sa ilang nga kinabuhi. So kaya gud sa unta sa Ginoo nga para abuton sila sa yutang saad sa madali nga panahon pero niabot og 40 years, no? Katuig dugay kayo ang ilang panaw o gipaagi sa Ginoo sa gitawag nga kalisod, no? Gipaagi sila sa gitawag nga agianan nga kanang di masayon para sa ilaha. Nano man nahitabo na nila maison tungod kay sa ilang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Wala nila tumana ang kapulong sa Ginoo. Na kun ato ni tan-awon may igsoon sa sinugdan na gid verse 1, no? Tan-awon nato sa chapter 8 verse 1 sa ako masahon ni sa English sa pinulungan sa Good News Translation nagandun obey faithfully all the laws that I have given you today. So ingon ang Ginoo nga tumana ninyo ang sugo o kanyo karon aron kamo unsa ba ang mahitabo so that you may believe. So mabuhi sila, increase, mubunga, mutubo in number, and occupy the land that the Lord promised to your ancestors. So tanaw makaigsunan. So ang gipangayo sa Ginoo kanila is faithfulness lang, pagtuman sa ilang sa sugo sa Ginoo. Kaya mo ta makaigsunan nga ang Israel at the time sa panahon nila, they are governed by laws, no? So aduna sila national law or internal law sa ilang nasod. Way labot ang ubang kanasuran para sa ilang lang. So nga naingon ang Ginoo kanila nga kung tumanon ninyo sa matud-anon ang akong mga pulong o sugo, mabuhi mo. So grabe ang saan sa Ginoo kanila na once nga tumano lang yun nila ang sugo sa Ginoo sa matud-anon, mabuhi sila. Then mudaghan sila. Then ma-occupy nila ang yuta nga gisaan sa Dios kadto sila ginakalan. So sa ilang sa verse 2 naging dire, remember how the Lord your God lead you, no, dagdal kaninyo on this journey through the desert for past 40 years. So, gipaagi sila 40 ka tuig, sending hardship, gisod sila to test, gisulayan, no? Sila sa Ginoo. So, ang tumong sa Ginoo sa pagsulay na so that they might know what you intended to do and whether you would obey His command. So, mo na igsoon nga, gipaagi sa Ginoo diha sa maong mga hardship, kalisod, aron nga sulayan sila kung matinud-anon ba sila. So tan-aw makaigsuonan, di ba grabe ang Ginoo sa verse 3 kung siya He made you so go hungry. So gutom sila. And then He gave you manna. Human sila gigutom, ang Ginoo nag-provide nila og manna. And then manna ang pagkaon nga para sa ilang gigutom nga matiyan. So grabe ang provision sa Ginoo. Then He did this to teach you that you must not depend. So ingon ang Ginoo kanila nga gitudloan sila sa Ginoo
aron nga kini mga katawan dili magdepende sa tinapay lamang kun dili nga sa matag pulong to nga magugla sa baba sa Dios. Verse 4. During these 40 years your cloth have not worn out. So grabe na miracle remexo na. 40 years silang nagpanaw. Grabe ang gigbuhat sa Ginoo. Ang ilang sa sulod sa 40 ka tuig wala gyud push-out ang ilang mga sangina. Og wala pod ang ilang mga tiil mga saman, no? Wala gyud. So grabe. So ang Ginoo mga igsoon nagauban kanila wala sila gipasagdan sa Dios. So ang gipangayo sa Ginoo kanila tumanon ang iyang mga kasuguan to obey faithfully. So mo na makaigsuonan nga kung atong tan-awon karon sa atong time no kaysa tinimang diskuta to karon sa panahon man ni sa ilang panahon sa mga Israelita now sa ato apod unsa ba kaha ang gikinahanglan nato na karon sa atong panahon grabe man ang paningkamot nato sa mga tao no para mabuhi trabaho kusyo tanan-tanan ginaapilan lang aron nga makakuha ta og ginatawag nato nga mga kita aron sa atong pagsupply sa atong paginanan sa atong lawas no di man sayo pero nakalimutan nato nga aduna pay mas pinakaimportante para nato karon unsa man ang pulong sa Ginoo ingon ang Mateo 4:4 mabasa nato diha sa Mateo 4:4 atong tan-awon sa Biblia nato aron nga makaingon ta nga unsa ka importante. I believe nga nabasa nato ni o ginatudlo ni sa mga pastor, mga magwalino nga ang pulong sa Ginoo. Pero karong gabi tubuti ko ninyo nga ato ning hatagan gamay o hatagan nato ni og bili no sa atong ginabuhi. Balik ko nako, di mo ko kayo mayo explain pero paningkamutan ako nga pinagi sa ginagmay nga pagpaambit ka ninyo panginaot ko nga ang pulong sa Ginoo sugod karon matagaan nato og luna sa atong kinabuhi. Dayon dire Mateo 4:4 mitubag si Jesus ang kasulatan nagaingon ang tao kita mabuhi dili sa pan lamang no so klaro na unsa man kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios suto pa ang tawo kita physical nakahimtang need ta og pagkaon amen but sa other natong pagkatao nga spiritual nga bahin ang gikinahanglan ni ang word of God so atong nang i-balance nga kung ang atong palabion, ang atong lawas ra, lala paningkamot ta, ita tagkwarta, daghan, no? Para sa atong lawas, nanambok ang atong lawas, no? Pero, sa other side, ang atong espirituhanon, ang wala na to pakaon sa pulong sa Ginoo, nagkaluya. Mo nang kahimtang karon sa tao, ibabaw ni kalibutan. Tungod lagi kay di singon nga nanghilabot ko sa tawa na matag sa pariraman ta nagnida ana pero ato punong naon ang atong kalag espiritu nga naagibutan sa Ginoo naman sa not live by bread alone but every word that proceeded out of the mouth of God. So importante kay na ang word of God mao nay need sa atong mga kalag aron mabuhi aron makapadayon dili tal abi na may igsoon kung ang tao naalan tay word of God malikaya nato mahinay-hinayan nato kini mga problema karon at tanaawa nga atong syudad nung daghan mga tao karon nga depressed ang depression maya makalid ngadto sa gitawag nga di maayong mga panguna-una doon ay mga tao nga mukutlo silang kinamot tungod depressed sila na naman wa ba sila gikaon tungod nga mga igsoon wala na sila guidance. Tungod kaya ang ilang una-una para lang sa mga material nga butang. Pero kung naapel ang pulong sa Ginoo, nga para silang kalag, malikayan. Kana mga
nagahitabo karon sa kinabuhi sa tao, kalibutan na nga mudangop sa mga di maayo nga mga buhat tungod na sa kakulang sa aton espirituhanon nga pagkaon. So mo na nga kung gusto ta mga kaigsuunan ko, kitang tanan mga tao di bawon kalibutan, gimahal ba ita sa Ginoo. Mo ta na reason no nga miani sa kalibutan, suma sa John 3:16. Kay gigugmatan niya. Tagaan ta niya value may son, siya mismo nga sa kalibutan para kitang tanan matubos. Grabing sakripisyo sa Ginoo. Pero kita mga tao karon may igsuon, nagsige pa hinuunog lalis. Away. No? Bisan pa gani diya sa simbahan. Mga grupo, mga dinamisyo, magsige tagaway. Dili ba yaon ta na mga gusto sa Ginoo? Si Jesus gani nag-ampo pa. Amahan usaha sila. Sandit usaha ta. So, abi mga kaigsunan, importante gayon ta nga kitang tanan nga makahibaluta unsa ka importante ang Ginoo o kita sa Ginoo. Ug ang Ginoo nagbilin kanato. Provided na ta sa Ginoo. Na. No? May tuod sa atong lawas na naman na. Di matapasagdan sa Ginoo. Pero ang atong kalag, managing sa 4-4, ang tao di magbuwis at tinapay lamang. Take note mga igsuon. Tinapay, pagkaon, material. Naghago ta. No? Sayo pa po. Sayo ba na? Di man. Di mo po na sayo. Pero, kung mauna, di mabalanse na, mas mulabaw ganin ng atong material nga butang kaysa espirituhanon para makuan gina, dili gina mo balance. So, man may posibilidad nga kung ang usa ka parties imong physical mo olay imong gihatagan pagtagad, espirituhanon ni luya gyapon kani. Amen. So, gikinahanglan i-balance gyud nato mga kaigsuonan. Naata sa Panginoon, pangalagan. Haliloy, naabot sa atong panginabuhi. Kitugot man po na sa Ginoo. So, muna mga igsuon ko nga, importante kay ng pulong sa Ginoo kanato. Kay, ang Diyos mga igsuon, muhatag man kanato o kanang agianan nga dili ta kanang mahiadto sa mga kadautan sa atong panahon karon. Ingon sa Romans chapter, mabasa nato sa Roma kapitulo, sa atong time mga Kristohanon kay son, na nag-ingon sa Romans chapter 2 verse 15 nga, kung sa panahon sa Israel na itong ibasa ganina, sa journey nila, they are governed by laws, naaslay laws nga nag-govern kanila, na mauna ang ilang basihan sa ilang ginabuhi, dapat mosunod sila, no, na maunti ilang tumanon ang mga nakasulat nga mga sugo. Pero sa atong panahon karon as a mga Kristohanon, atog yun una-una atog yung sabton nga ingon sa Apostol Pablo sa Roma 2:15, nagasulti diha sa Roma 2:15 pagtanaw sa Biblia ingon din kamo na maigo iso na first time pa man nato mas naman ni kamo to sunod kay nga mas maayo pa nga atong pag-deliver. Nagingon sa Roma 2:15 okay, tanako. Ang ilang binuhatan nagpakita nga gisugo sa balaod na sulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang makonsensya nagpakita usab dili tinuod nga kini tinuod sanglit, ang ilang mga nauna usahay naglaban kanila o usahay nagsubok. Nag-iskot si Apostol Pablo makaigsoon sa Roma, no? May tungod sa katawhan sa Dios. Ang nagsalig sa balaod o nagapailam sa balaod o kaning wala sa balaod. So, buot pasabot ana mga kaigsuonan sa mga Hudyo o sa mga Hintil. Now, ang mga Hudyo na sila nagapailalong sa balaod. Bisan na himo na silang Christian or nadawat sa Ginoo, naapagyapon sila sa balaod, nagatanaw ba mo na nga ang Ginoo si Apostol Pablo nagapahinumdom kanila nga matud pa sa verse 12 akong
isibog gamay ko diri. Ang tanan nakasala nga wala may ilalom sa balaod ni Moses laglagon apan dili pinasikad sa balaod. Ang tanan nga nakasala nga ilalom sa balaod hukman pinaagi sa balaod. Kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod ang mga tao mahimong matarong at tubangan sa Dios, kung dili pinagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. O, klaro kami so na ingon niya ni Apostol Pablo nga nag-iskot sa about sa balaod. So sa time na lang Moses na ang mga tao naaslay, balik ko na ko naaslay law nga ginasunod. Pero pag abot ni Jesus Christ, balik giusa ni Jesus ang mga katawan, ang Hodyo o mahintil giusan niya. So matod pa dinhi nga ang balaod mahimo nga mo epekto kini kung imong tumanon. Verse 13, kaya dili pinagi sa pagbuhat sa balaod ang mga tao mahimong matarong at tubangan sa Diyos, kung dili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudyo, kini kita karon mga igsoon, liloya atong sabton mga kaigsuonan nga kita gikan ta sa pagkahintil na gitagaan sa Ginoo kaluwasan, na apil ta na konekta mga kaigsuonan sa mga katawan sa Ginoo tungod sa atong pagdawat kay Jesus Christ. Wa ta maandar sa balaod. Pero ingon sa dinay, ang mga Hudyo wala may lang sa balaod apan kun sa kinaugalingon nilang pagmingkamot magbuhat sa gisugo sa balaod kana mahimong balaod alang kanila bisan tuon wala sila may alam sa balaod. Tanaw mga igsoon na. So sa to pa mga igsoon, importante ang pagtuman, no? Bisan kita ang mga hintil wa ta may lang balaod pero kung ang atong binuhatan unsa man to na sa balaod sa gihatag sa Ginoo kang Moses sa mga katawhan ni Israel, doon ay balaod may tungod sa di natin siguro na pagkaroon ay ikinanglan natin ng gamitan o pulong sa Ginoo Biblia. Pero doon na siya ginatawag nga mga balaod, tawag nga ceremonial law, adunay moral law, o adunay dietary law. Suma na mga balaod diha nga nakaskot sa balang kasulatan. So ingon sa Apostol Pablo, di na sa mag-diskut ana tungod kay murag nagkinanglan taas-taas nga panahon. Ang ato lang kariskutan, kini lang yun nga, kita ko nga wala may laom sa balaod, apa nagtuman ta o nagbuhat ta sa nakasud sa balaod, nahimo na kita nakatuman na. So, versikulo 15 na mo diri, ang ilang binuhatan, nagpakita nga gisugo sa ang gisugo sa balaod, nahisulat asa diya sa ilang kasing-kasing. Sa ito pa may igsoon, importante sa Ginoo na ang iyang mga pulong atong gihuptan sa itong kasing-kasing. Ang point niya may igsoon. Amen. Naganato. Amen. Murag ba na parehas sa mga Hudyo? Anyanto na sila written word, nasulat ang ilang balaod, pero sukwahi ang ilang mga kinabuhi. Sukwahi ang ilang mga binuhatan. At so, pag-abot ni Jesus, ang iyang mga pulong, suman Apostol Pablo, asa na naana sa itong kasing-kasing. So, dinhin na sa itong kasing-kasing, makita na nga ang Ginoo o ang pulos Ginoo kanato pinaagi sa atong mga buhat. So importante dahil may zone nga makita diri sa atong kinabuhi ang epekto sa pulong sa Ginoo. Di lang sa nasulat. Amen. Ibig sabihin Bible kisang Bible mahutdo nato ni basa. Kung wala nato gibutang sa atong kasing-kasing, sa atong nauna, sa atong pagsabot ang pulong sa Ginoo, mahimo gyud ko mao ni hinungdan karon mga igsoon ko. Daghan kanato karon nangalagad ang Ginoo pero usahay na apat na sa gitawag nga kinabuhi nga di pa usahay gikahimot sa Ginoo. So may igsoon importante
Ingon sa Apostol Pablo, makit-an diha kuno nga ang pinaagi sa atong mga buratan ang epekto sa pulong sa Ginoo nakasulat sa atong kasing-kasing. So muna importante migso, no? So siguro naningkamot mo na tanan. Salamat sa mga pastor nga nagatudlo sa mga kaigsuonan, sa mga nangalagad sa Ginoo. Importante ang pulong sa Ginoo. Man shall not live by bread alone. Bisan unsaon nato, manambok naman ang atong lawas. Grabe nang atong hago ni kalibutan. Pero bisan unsaon nato dili matagbaw ang atong lawas ng maigso. Dagan mga tao kwarta, dagan mga tao diya nga matawag na tunaanan lang tanan. Pero na ay mga problema. Daghan kayo ng mga tayo nga ano man, tungod ka wala mabalansi. Ang pulong sa Ginoo maugay para sa atong kalang. Kinsa ba na tumadug langit? Di man ang atong lawas. Napabili naman yun siya. Mga matay taning kalibutan na atong lawas mubalik sa mo. Bilang atong kalang. Ang atong espiritu mubalik sa Ginoo. Mo na makaigsuonan nga importante gayud nga ang atong mga kalago mao ni kanunay ang atong lig-unon sa unsang pagi. Pulong sa Ginoo. Basaha ang pulong sa Ginoo. Basahon na ang pulong sa Ginoo. Mao na importante. Mo kita tuging na ganina sa atong ibasa ginaw dito sa Deuteronomy nga gitugutan sa Ginoo nga mag-agis lag lisod-lisod. Gipaagi sa desiertong kinabuhi. No? Nga unta naamay sayon tungod lang sa dili nila pagtuman sa sugo sa Ginoo. Mao po nang may tabo nato karon sa atong kapanahunan. Tan-aw nato maigsoon. Magtabang gitag ampo ani tanan. Makaigsuonan nga magbubuhat. Wala na time na maglalis pa ta sa atong mga unsa mga apelyiso nili para nako. Ang importante karon mao nga atong panagiusas sa pag-ampo, sa pagdasig sa mga tao, sa pagpahinumdum sa mga tao. Nga kung dili gyud ta maghatag panahon para sa Ginoo, labi na iyang mga pulong. Moabot matapos ning tanan maigsoon mo abot ang hukom sa Ginoo. Luay kayong mga tao. Mo magtinabangay gid ang tanan ani, magnampuay gid ta sa tanang nga mga membro sa simbahan, mag-ampo gyud. Kanunay gyud ta maglilig-unay. Makita nato atong kaigsuonan nga nasa kaluyahon, lig-unon na sigo nato. Men, importante na. Para nako mo igsoon mao na pinag-importante karong panahon. Ikaw na. Tanawa nga itong panahon, tanawa palibot. Makita nato sa social media, makita nato daghan kayo mga pangitabo. Ang Diyos nagapahinumdum. Mga katalagman na pangitabo sa kalibutan. Unsa pa man di madugay mo balik ang Ginoo. So, daghan mga tao kong depressed. Daghan kayo mga tao kong problematic. Di na nato nabigsoon sa makita kay tungod kay wa ta igsoon maghatag pagtagan niya na. Pero kung doon natin espirituhan ng panglantaw makaigsunan, luoy kayang panahon. O sige kinanglan lang, wadugan lang. Di lang tatabagi yung desierto sa kinabuhi. Na ko ni igsoon pa, ilang ulit may igsoon na pa versikulo magamit sa sunod ng panahon. Hindi ko ba nato? Amen. Nga kining desierto igsoon, nag-stand ba sa mga trouble, mga trials, mga grabing kalisdan mo igsoon. Grabe yun. Tao karong uhaw. Pero desierto walay tubig. Amen. Grabe. Unsa may pation nimo sa kadapit nga way tubig. Mahalhal ka. No? Maluya ka. Di ka kasurvive ba naming sumuhay tubig. Mao na ang desierto nga kaimtang mga igsuunan. Mao na karon ang atong panahon sa mga bisan Kristohano na ta, tawag na Kristohanon, pero kung wala tay, amen, nato sa desierto ng kinabuhi, wa tay tubig. Nagrepresent ka na mo sa balang Espiritu Santo. Kung wala tana sa itong ginabuhi, lisod kayo i-survive ni kalibutan na. Grabe gan mga igsoon. Grabe ang kainit
sa mga pagsulay sa kinabuhi. Halimbawa na may igsoon ko, ako ikadasig ka na to. Ibig una na itong gabi karon sa pag-meet, tambong ni maong tulumanon. Ako lang yun. Kadasig itong tanan. Sugda na to pagsusi ang balangkas mata. Para na itong tanan walay migipili, walay relihon Para na itong tanan kung gusto tang maligon ta, kung gusto tang makorektahan ta, kung gusto tang matulid ang itong kinabuhi. Kung na kay problema karon, sulahi pagbasa ang pulong sa Ginoo. Kung naa kay dako karon nga problema, sulahi pagtuon ang pulong sa Ginoo. Dangof sa Ginoo. Kaya bisan unsa pa ang imong kahimtang, nalulong ka ba karon sa mga besyo, inom, sugal, droga, buhat na sa kaaway, gusto sa yawa, minsan laglago ng atong kinabuhi, atong lawas. Armada sa impyerno, pero naapay paglaom. Samtang buhi ka pa, igsoon. Samtang naapay gininhawa, naipaglaom. Mao ni gitawag nato igsoon, tuburan sa paglaom o sapa sa paglaom, igsoon. Ang pulong sa Ginoo naghatag na to paglaom, mga kaigsunan. Si Jesus Christ, mga atong hope, mga kaigsunan. Kung tao modangop kaniya, taghaan gyud sa Ginoo og kahigayunan nga maluwas, mga igsoon. So unsa pa man imong langanan? So sa tanan karon nga naminaw, sa tanan karon nga sunod niini, magpadayon ta, sundin ninyo ni. Basin sa sunod na makahatag yapon ta, pag-inspire ninyo. Basin karon nga nakatan-aw ka kini, nakakita kaning mong live, na kay akong gihambi nga problema. Nakagihangdi ko kayo nga pagsulay sa imong kinabuhi. Hagiton ko ikaw. Sugdi pagbasa ang pulong sa Ginoo. Importante na ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Karon maigsoon, magahimo ko mga pag-ampo para ninyong tanan sa di pa ko magtapos. Ning mao nga luhaton. Magampo ko nga untaang Ginoo magapanalangin sa atong kinabuhi. Nga untaang Ginoo nga maoy atong dalangpanan, tuburan sa tanang kaluoy, sa gugma, sa paglaom, maghatag natong kahigayunan sa atong kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Diyos nga labing gamahanan. Salamat kanimo, Ginoo. Doon na may mga tao karong amahan, kapuno sila sa mga kalisdanan, mga problema. Depressed nga mga kinabuhi, Ginoo. Di maayong mga relasyon sa ilang mga pagpuyo sa mga pamilya. Naglali sa mga kapagtiayon. Dili pag sinagtanay ngadto sila mga kabataan, Ginoo God. Ginoo, naghangyo ko kanimo. Amahan, pinagi sa imong grasya sa tuburan, sa imong kaluoy o paglaom, Ginoo. Kining mga kaigsuonan ako, amahan, sa tibuok nga kalibutan, ay apasagdi ka. Tabangi sila, Ginoo. Gani ka mabuhat sa kinabuhi. Maluoy ka nun sa kakalag, sa katao, God, gamihan kong pawak sa kanautan. Lord, Ginoo, pinagi sa imong gugma ang mga katawan, Ginoo. Imos lang, Ginoo, hatagan kayo. Hikapang makasing-kasing sa mga tao. Lamdagi ang mga tao, Lord, ang ilang mga pangurahon na. Kung namuntaan man sila ni kalibutan na, Ginoo, kung gigapos man sila, amahan, Lord, tangtanga ang tanan, pinagi sa imong habiling dugo, Lord, luwasa ang mga tao. Salamat, Jesus, sa imong pagkamayo, God. Maginaon ko, Lord, na pinagi ni mong simya, Lord, Ginoo nga among gihimo, amahan. Doon ay mga tao, Lord, na makabatulong kabaguhan sa ilang mga kinabuhi. Salamat. Kinigtanan na among giampo sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas. Amen. Ay, salamat mo, Igsoon. God bless the tanan. Bila kami